Gipahinumdum karon sa Davao City COVID-19 Task Force sa publiko ang istriktong pagsunod sa health ug safety protocols nga ipatuman sa Roxas Night Market nga subling ablihan karong adlaw, Marso 24, 2022. Gikanayon ni Dr. Michelle Schlosser, ang tigpamaba sa Davao City COVID-19 Task Force, sa interview sa City on Radio nga kinahanglan nga isuot gihapon ang face mask sulod sa Roxas Night Market, gawas lang kung mukaon ug moinom. Giklaro usab ni Schlosser nga welcome sa area ang bakunado ug dili bakunado batok COVID-19, labi na nga kanunay nga ginapasabot ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga dili angay magbaton og diskriminasyon tungod kay dili mandatory ang pagpabakuna. Continue to have dialogues with them para ma-convince sila kung unsa ang importansya o benefit sa bakuna, but dili gyud nato sila pwede discriminate, sir, na just because they are not vaccinated, dili na nila ma-enjoy ang privilege of going to Roxas Night Market. Samtang gisiguro usab sa Davao City Police Office kun DCPO nga hugot usab ang ipatumang seguridad sa Roxas Night Market alang sa Davaoenos ug sa uban pang mga mubisita. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.